Ako G-Brox, engineer na pog ko. Gisugo kong papaway, patuon daw ko sa amo ang uma. May gani, gusto ko mahimong engineer. Huwag dili, palagi dili ko mo atoy, kakapoy ra. Naka-outfit, nagani ko pang engineer. Wow! Oh shit! Engineer, G-Brox, engineer, G-Brox, engineer, G-Brox, engineer, G-Brox, engineer. Hala, naitulay bay! Sukdon din ako kay engineer man ko. Hindang sukdon din ako ni Beon sa ni katason. Patay bay, dili man ni mausukod sa tulay kayo. Tagadugan ra ako nuburo kayo. Dapat ani, kini siya taas kay para safety, dili man ni safety oh. Gibungot jud siguro project ani ba? Klaro kayo kay short kay sa budget oh. Muuyog pa jud duyogon be. Ay gahi man di ay na siguro ni bakal. Moadto na ko sa mo ang umaoy. G-Brox engineer, G-Brox engineer, G-Brox engineer, G-Brox. Hala. Spider-Man bay! At doon din ako kaya na nagdula-dula sa brandilya. Basig madaot ng brandilya. Oh no! Spider-Man! Nakunsa makadiangan nun diya maka sa brandilya nagdula. Na-vlog man ko. Ay! Vlogger de ka! Picture ko dali! Spider-Man! Kung mag-vlog ni ka, ayaw lang daw ta ang brandilya ha kaya basig masuko ang gobyerno. Wala man ako nagiguba. Naginahinay raman ko. Abi mo kung ako giguba na ni mo. Sige oy, matos ako sa mo ang uma kay gisugo pa kong papa. Bye-bye, Spider-Man! Bye-bye! G-Brox engineer! Unsam to sila oy nga nag-vlog ram dito yapil-apil pang brandilya. Maadto lang ko sa mo ang lutoy be. Hala, kinsa man na? Mao man sirang giingon ni papa nga mga hijackay og yuta bay. Pre, bantay-bantay sa palibot ha. Kay natay gat ngan karon. Ay jud kumpiyansa pre, kay ingon ni amo. Delikado daw diri dapat bantayan daw nato. Gani daw pre, kay nay treasure biya dere. Bogay bantayan jud nato pre no. Bisag kinsa di nato pwede pasudlon. Oy, kinsa man pre? Na naglilili o bata. Dong. Ali. Kinsa man ni sila? Gitawag ko bay. Sige na lang oy. Unsa man kol? Dali! Unsa man? Puti kamay ka dong, anong naman ka diri nga? Private property man eh. Unsay private property nga mo man ni dire gisugo ang gali ko papa nga atuon ako 3 hektarya daw namo. Kwartahan dai ka dong. Sindero dai ka. Oy, kwartahan ko. Engineer magani ko. Oh, tanawa. Oh, napad ko skull guard. Sa Honda man na dong. Ikaw dong ba yaga-yaga jud mo ah. Gusto ka pusilon di ka? Sige daw kol pusila daw ko. Ay, balingag man ning bata pre oh. Taysa pre, atuon ka nato ning yuta ning bata, barog kwartahan kay porma oh. Kwartahan oy, tanawa kong outfit oh. Outfit set. Sige pre, ato ta. Dong, tudloy daw may asan yung yuta. Tara, pada pleno pek ato na to akong yuta. G-Brox, nanay bodyguard, duha ka bo. G-Brox, nanay bodyguard, duha ka bo. Agay! Nganong imo mo kong kidukol-kol? Ay, bongbuang ka, gihimo minimog bodyguard. Alangan mo, ato ko ta sa mga yuta no, kwartahan man mino, na ako ko 3 hektaryang yuta. Murag tinuod gini pre, kay consistent man siyang gingon. So, pre no, ato lang sa bayan, basig ito na gitago ang trisyon ni busing tra. G-Brox, nanay bodyguard! Ay, salamat, abot na yuta! Nya dong, asa naman imong yuta? Para ko lo! Dakuha na si mong yuta dong oy. Ay alangan kwartahan jud. Kana jud 3 hektarya nyo na dong. Oh, amo ana kanang kita punan og sako. What? Dadan! Daro 3 hektarya. 3 hektarya no. Ihapon ako. 1, 2, 3. Asindiro ko no. Ay jalas go ni bata pre, pusilar ko na. Bongbuang kang bata ka. Kapuya dahil mahimong engineer oy. Paswito-swito mo kun. Awa, gigukod lang inoong kun langkol.